insektong timus ko yung mata. Karon ba ko kita ni guys? Grabe kita kasi yung mga tiil. Guys, say grasshopper nga brown. Kuan niya no. Maluoy man taniya guys, ato siyang taga-agagawasan. Grasshopper nga brown. Uy, layog man. Lain po ni nga klase spider. Wow, pinindot sa iyang balay. Ay klase sa spider guys. Ay pagka-yelo niya na si sungay. Spider nga na sungay. Wala yung spider sa ilam sa yuta. Tanong na ay. Naagi spider. Nagpuyo. Dagan. Naagyun. Dagan san. Dagan arong kita nato. Pasok sa ilaw.